Atong hisgutan karon ang gahom sa maayong balita. Are makita sa Roma 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Nag-ingon diri nga dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Isuon, nganong dili nato ikaulaw ang maayong balita? Nganong naingon si Lord nga dili nato ikaulaw tungod kay mao kini ang gahom sa Dios. Munay rason igsoon nga dili nato ikaulaw ang maayong balita. Dili ta maulaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili ta maulaw mo share sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang gahom sa Ginoo. Mao kini ang power ni Lord. Maong walay rason nga maulaw ta. Dili ta maulaw sa pag-share sa uban siyang pulong tungod kay gahom kini sa Ginoo. Kung unsay reward nato nga maangkon niini kung kita motuo nining maayong balita, unsay atong ma-receive inigikan sa Ginoo, ingon siya diri nga aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Mo ni reward nga atong maangkon nga kung mutuo kita, atong maangkon ang kaluwasan. Nganong naa maning maayong balita, nganong naa maning word of God aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Igsuon, angay kita nga mutuo niini aron kita maluwas. Tungod kay nag-ingon sa 17, Roma 1 bersikulo 17, nag-ingon diri, gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang rason nga mutuo ta nining maayong balita aron atong masayran ang paagi sa Dios sa paghimo nga matarong. Paghimo kanatong matarong. Mao kanay rason igsuon nga mutuo gid kita nining maayong balita. Munay rason igsuon nga mosangyaw ta sa maayong balita. Munay rason igsuon nga mobasa ta sa maayong balita. Aron masayran to ang paagi sa Dios sa paghimo kanato nga matarong. Igsuon kanus aman gipadayag sa Ginoo. Kanus aman gipadayag sa Ginoo ang maayo nga balita. Kanus aman kini niya gipadayag aron paghimo nga matarong sa tao. Igsuon gikan kini sa sinugdan hangtod sa katapusan. Igsuon sugod karon basa sa maayong balita aron pag-usab sa imong kinabuhi, aron paghimo nga matarong sa imong kinabuhi, aron masayod ka sa paagi sa Dios sa paghimo nga matarong sa imong kinabuhi. Tungod kay nag-ingon si Lord diri, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Amen. God bless sa tanan.